Good day mga skalawag. So kumusta di mo di ano sa inyong tasatag sa kapanimalay. So hinaot nga namo sa inyong mamayng palawas. So karon mga skalawag, first time din namo mag-vlog. So please pa-support tayo sa mong gamay nga channel. So karon mga skalawag, amo da i-share ninyo no ang among panginabuhi diri sa among probinsya. So para po din sa atong mga kababayan di ano, labi na tong nanrabaho sa laing nasud. Nga gimingaw na sila sa ilang mga bisita sa tag sa probinsya. So karon mga skalawag, among hato na sa among first vlog kay magluto mihog nilatikan nga kulo. Sulit din siya mga skalawag. So lami pa gini siya. So ang kulo di ay mao din siya ang breadfruit sa English pa. So let's start mga skalawag. So mga skalawag, ito na mi. Mga nami og kulo. So mga skalawag, di ana mi diri no. Naabot na mi diri sa mong kuhaanan. So mao na punuan sa kulo. Kana Pakita. So mao na mo sakan, mao na mo pakuhaan og kulo. So unsa pa may atong gihuwat? let's go. Na. So di ada no nakita din nato si Tatang. So ni saka na siya punuan sa kulo. Kato usay. Kato siya. So guys, sulit yung kayo ni among lutoon ron guys. So kana. So ay na sa mo diha. Ato na mo dito. Kay dili pwede bata diri. So usa. So kuha ko. So usa. Yes. Ika na. Katutang kato. Okay. Kana ko ana, guwang na. Nyara. So guys, last. Lagi ay sa kon niya kay. Kina. Puni na kana usay last kana. Oh. Lagi ko na. Last na pa dyan oh. Oh kana. Yan, last na oh. Sakto na nay. Sige kana na. Ay, usa ka tro oh. So mga skalawag, daraday no. Mao ni mo kulo. So mao na niya mong lutoon. Charan. So pangulit na mi. Kaya mo na ning lutoon. So tara. Go. So yara guys. Managi hugasan ng kulo no. Tara. So amo na ning magluto na mi aning sugod. So let's go. Dalan ka. Go. So tara guys. Tara, skalawag. Ari lang ko, ina lang ko.
Tara guys. Managkagod. Tara. So mao na among para Mao ni. para imong lapit. Mga kaluwag, ato nang kupos atong puno para sa imuha na itong latik sa atong kulo nga giluto. Okay. Ukbe galir ukbe. Padanan nila. Tara guys. Muna mong kulo guys. Manajut yung lupad ng kaha. Paano buwan din? Yes. Init yun siya. Ambil aku ikunit na na. Kami sakit na break. Tamis na kayo na. Kami sakit na. Uwang gati nga din Para guys. Wow. Ang kulo, kapit na siya maluto. Kapit na siya maluto. Na itong latik bot. Murag mo Color na siya. dagan pa gini siya mga pinaka minuto. Oras daron. Hindi siya madali. So ato na ni. Ubang natin balik. Okay, right. Sukay. So. A few moments later. So mga skaluwag. Kita. So ano ni? Among latik. So luto na among latik. So amo na ni ron ikuan sa among luto nga kulo. So ipadol. Kita na. So dara guys. Latik. Kita nyo guys. Okay. Luto na ni. You guys, So mga skaluwag, dara dara itong kuan. Ay, kuya nagbas! Kulo nga. Gabi aso sa mata. Tanga ka ng saay! Hilakon ako. So dara. Ang latik guys oh. Tsara! Okay. So mga ano ta? So tara guys. Luto na ang among nilatikan ng kulo. So mga ano mi? pero dahil bulinon, labunon. Go! Dala mo? Dala ba? Dala ba? Dala ba? Kano ba? Guys, suka, lamin, sausawan, suka. So guys, thank you kayo sa inyong pagtanaw sa among video. So para ma-update mo sa among sunod nga video. So please pa-subscribe then hit na lang po ang notification bell para ma-update mo sa among sunod nga video. So Thank you.